Ang Ginoo nagpahinumdom kanato nga ang tanan mulabay lamang, nga walay mulungtad ni ining kalibutana. Maayong adlaw kanatong tanan. Kini usab si Ray Anthony Baluran, usa ka seminarista sa pre-deacon program sa atong Archdiocese, ug gidapit ko kamo sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagpakita kanato nga ang tanan di ay lumalabay. Samtang adunay pipila nga naghiskot bahin sa templo kung unsa kini katahong tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato, si Jesus miingon nga moabot ang panahon nga ang tanang na nakita nila nga walay bisan usa ka bato nga nagpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan pagatungpagon. Ang templo sa panahon ni Jesus usa ka maanindot ug halangdon nga binuhat og tawo. Ang templo nga giisip sa mga Hudiyo nga balaan ug nagtimaan sa permanente nga presensya sa Dios ug daw dili kini mapukan. Ang mga pulong ni Jesus dili lamang pulong panagna kabahin sa pagkalaglag sa templo nga natuman sa tuig 70 AD. Kini usab usa ka espirituhanong pahimangno. Kini mga pulong ni Jesus usa ka hagit para kanato karon. Matag usa kanato adunay giisip nga mga templo sa atong kinabuhi. Tingali ang atong trabaho, salapi, relasyon o dungog ug uban pa. Ug mao kini ang mga bato nga nagdayan-dayan sa atong tagsa-tagsa ka mga templo, ug kini sila mao ang naghatag kanato og seguridad ug kailhanan. Apan ang Ginoo nagpahinumdom kanato nga ang tanan mulabay lamang, nga walay mulungtad ni ining kalibutana. Bisan ang atong mga gikahadlukan ug ang mga butang nga makahatag og kasamok sa atong hunahuna sama sa mga katalagman ug mga kagubot dili usab mulungtad. Ug naa man gani usa nga magpabilin hangtod sa kahangturan, mao kini ang atong relasyon sa Dios. Kita gipahinumduman sa ebanghelyo nga kita magmasaligon taliwala sa mga pagsulay. Ang atong pagtuo dili garantiya nga kita dili makasinati og mga kalisdanan. Apan kini naghatag kanato og kasiguruhan nga kita adunay kauban ug wala na ginusara. Ang Ginoo nagpabilin uban kanato. Ang ebanghelyo nag-auhag kanato nga dili kita mabalaka sa mga butang nga mawala. Angay natong kabalak-an ang mga butang nga makapahimulag kanato sa maayong relasyon nato sa atong Dios. Ang kalibutan mausab, mapukan o maguba, apan ang Ginoo magpabilin.